adlaw may buntag mig tuming hapon yung tanan mga bayot kung asa man muna himutang may paglantas akong video. Ang inyong silingan wala nakapangwakwak mga bayot pero nakapamada ko mga bayot mo nagpula-pula nato ang kangamilan dira kay nakagawas ko mga bayot. Hinuban ko sa ko ang ugangan nga himbayad o connection ba o wifi din hisa mo ang panimalay mga bayot. Iyang gibayran pod ang connection sa ilang telephone, sa ilang cellphone mga bayot. Mo nang nakauban ko niya or minuban ko niya mga bayot kay sayo makay may nakamata mga bayot niya natulog pumanang ako ang pinhi mga bayot. So dako pa kay ko bakante basa ko ang kinabuhi karong adlaw mga bayot. So bani ko ninyo mga bayot sa pagluto sa pan nga ako ang gamon karong mga bayot. Kay sigon pa sa akong mga kagupa manhi ko nung nga ako ang sister-in-law iyang mga binhi pod mga bayot. Kay naay trabaho ang iyang bana dinha sa Pikas Kali mga bayot. So aron na humanta. Tala. Let's go! Andamo nang nato ning ilang bowl diri mga bayot nga gulang pa ni nako. Human ilunod na tunig una ning atuang gatas diri mga bayot. Duha ra ka cups nga gatas mo ako ang ilunod ani mga bayot kay gamay ra man ang ako ang gamon. Pinalit din ning gatasa sa kuwang ugangan dito sa city gahapon. Dayon magbutang na pud ay kog usa ka kutsara nga yes mga bayot dayon nagbutang lang pud ko og duha ka kutsara nga corn oil mga bayot. Bita-bita mga bayot bisa pag unsang idibula mga bayot okay ra kay nga atong ihagbong dira. Dayon nagbutang lang pud ay ko dinha og asukar mga bayot. Dayon isunod ko ning asin. Dayon ato ra ning i-mix dira mga bayot aron mahilis ning una ning ato ang yes mga bayot kay og dili man gud nato ni i-mix mga bayot madugay kayog tubo kay di man matunaw gud ang yes then ato ra ning isunod ning ato ang flour mga bayot. Daghang klase silag flour diri mga bayot pero kaning ako ang gigamit mao gini ako yung gamiton inig maggama-gama ko og pan. Human og hagbong tanan mga bayot ako na po ning i-mix din hining ato ang flour para masagol gyud siya tanan ba. Bitaw-bitaw mga bayot ay kaning pana mga bayot ako ning nakita sa internet mga bayot onya kay nga ako ugangan kay miningon man siya nako og magbuhat kuno pero kaning ako ang ugangan mga bayot mo suggest kuno og magbuhat kuno kaming duha pero ako ray nagbuhat mga bayot kay siya mga bayot magbuho pud og lain. Bitaw-bitaw mga bayot ay mulantaw ra na siya nako mga bayot ug unsa na ako ang gipanggama. While galantaw na siya mga bayot maingon na siya nako og kaniadto wala kunoy internet kung unsa kuno nang mga ipanghaplak anang ila ang lutuonon mga bayot magsulat kuno sila. Bitaw-bitaw mga bayot ay kaning salog na mo o kaning banggira na mo mga bayot ako na siyang gihinluan daan before nako gibutang og itlog harina then diri nako ni masahon ning akuang do kay mas nindot man gud diri mga bayot kumpara dito sa lamisa kay ang lamisa na mo mga bayot murag walay mga brace o way mga tukod ba inig duot-duot na ko ani mga bayot mo apel putog lamisag kiay patsada diri sa banggira mga bayot maskin pag imo ni siyang tamak-tamakan o imo ni siyang giukan dili siya mo apel og uyog ba pagkabinhod sa akuang mga kabuktunan mga bayot giundangan akong masa oy ibutang nako diri sa bawol mga bayot pero before nato ibutang mga bayot ato sa ning haplasan diri og idibol aron dili na siya mupilit na inig kadakgo kay og unsa kadak-an ning do nga ato ang gimasa mga bayot kaning pormaha mga bayot mo times 2 na unya so kabiran sa nato na dinha mga bayot og cellophane aron di na siya kahungaw ba bitaw-bitaw mga bayot oy aron din mo takas ning do nga to ang gimasa ba ato gyud hapnigan po diri og lampin ako lang ning i-leave diri og 1 hour mga bayot after 1 hour ato na po ni siyang kwaon mga bayot og tarang di ba inani na ang porma mga bayot hin times 2 ang iyang kadak-on hinlapas gud tawon siya sa bawol mga bayot himpilit din ha sa cellophane naingog bubble gum bitaw-bitaw mga bayot oy mas okay gyud kayo ang yes mga bayot kumpara sa baking soda ba mga bayot kay kasagaraan man gud ang mayton sa akong ugangan pagpatubo aning do mga bayot baking soda or baking powder ba mga bayot unya para nako mga bayot mas dugay ang baking soda kumpara sa yes mga bayot base ra po na sa ako ang na-experience aning paggama-gama mga bayot lahi-lahi biya pud experience mo nang ayaw ko ninyo i-judge bitaw-bitaw mga bayot oy halam masabib tuyok gyud tawon lubid bid sayon ra kay ning inaning mga trabahoa mga bayot samot naganahan ka magluto-luto murag ma-enjoy na pud nimo ang imo ang kinabuhi ba mga bayot pero mas dako jud kay kalahian mga bayot ug diri ka magpuyo sa laing planeta kumpara sa atuwa ba kay kung ang imo ang mabana gani mga bayot lahig-lahi mga bayot murag ikaw nga asawa mag-adjust na pug ka kay ikaw ganahan kag luto o rice kanunay mga bayot kani mo ang mabana mga bayot di man gyud na sila mukaon og rice ra kanunay so ikaw nga asawa mga bayot ikaw na lang gyud pud oy mag-adjust sa ilang pagkaon bitaw mga bayot oy ako din siyang gitunga mga bayot kay duha ang ako ang gamon mga bayot human og porma anig murag bato mga bayot ato na po ni siyang takluban diri o ato na po ning buyokan daan then ato ning tabunan gihapon sa atong lampin pero
about 10 minutes ra nato ni siyang tabunan mga bayot. Human na pod ato na po ni siyang masahon dire. Diri ra man po ko nasayod aning mga kalanuna mga bayot kay kasagaraan sa mua manggod mga bayot, tamping, keeping, puto ug kanang mga binignit ba mga bayot. Pero diri mga bayot wala man na diring klasihang pagkauna mga bayot, inani man gyud ang ila ang kasagaraan kanon kanang mga pan-pan ba. Kaniadto mga bayot sa mua makahikap lang kog harina ug amo ang gamon ug hatki. Hira ra gyud kay may makagama og pan, makagama man ganig pan mga bayot, pero dili ako magama nga ako ang amahan. Kay biker man to kaniadto tong ako ang papa. Aron mapatsada-patsada ni siya mga bayot, ako din ni siyang gihiwa-hiwa dinhi mga bayot, den diri na ako ni ibutang ning ato ang raisin mga bayot, bita-bita mga bayot. Oy kaning ako ang gibuhat diri mga bayot o kaning ako ang gihimong palaman mga bayot, ako na siyang gihugasan daan dayon akong gipatulo. Human moy ako ang gihimog palaman aning ako ang gigama karon. Black grapes dinhi ang ako ang gibutang mga bayot, den apoy yellow grapes mga bayot, den apoy katong murag brown ba or mura og kanang pagka violet og color mga bayot. Ako na din ang gilukot dira mga bayot no, isit aside sa nato na dira sa kadaplinan kay ako po ning gamon ning usa. Og giunsa nako pagbuhat ang usa mga bayot, ipariha lang gihapon nako ning usa mga bayot, pero kaning usa mga bayot lahi mo ako ang ipalaman. Kana din yung nakita mga bayot nga murag pakaras din ha mga bayot, mo nay hiwa na mo or mo nay gamito na mo nighiwa og pizza mga bayot. Mura man gihapon ni og lata ba mga bayot nga giporma og circle, then gibutangan og kanang murag puluan og bunlay ba. Dayon gibutangan og bolt mga bayot, then gibaligya na na nila mga bayot. Then dire na nako ni ibutang ning ato ang yellow grapes mga bayot. Ako ra gihapon na siyang gihugasan daan mga bayot, gipatulo. Dayon pagkahuman og uga-uga na mga bayot, mo akong gitaplak din ha. Pagkahuman og butang mga bayot, dire ato na po ni siyang lukuton mga bayot, pariha sa paglukot sa una mga bayot. Basta nilukotay gani sweeto kay kuha na mga bayot, kay kaniadto dig mga tulog mi mga bayot pagkabuntag ako'y maglukot sa among banig nga lombron. Bita-bita mga bayot. Oy ako din ning gikuha ni nga mo ang bowl diri mga bayot, nagapangangko no amo ang magkaayo. Then ako ang gi haplas-haplasan aning idibol mga bayot karon di na mo pilit unya inig kaluto. Then human ato ning ibutang diri sa kakiliran mga bayot, i-form na to nag circle mga bayot kay aron magtagbo ni sila unya inig ka burot na. Pagkahuman mga bayot ato ra gihapon ning takloban diri sa ato ang lampin, kay i-leave na to nag 40 minutes. After 40 minutes mga bayot, ato na po na siyang lantawon drig himburot na ba o di ba? Hintayin store gihapon ang kadakon mga bayot. Lami jud kaayo og magama kag mga pan mga bayot, basta sakto ang pagmasa. Inig kaluto sa pan mga bayot, lami kayo ang texture sa sulod. Aron mag brown na onya inig kaluto mga bayot, haplasan tani dinhi og itlog. Yes mga bayot, nagbuak og usa ka buok itlog, then ato ning ipintal diri sa nawong sa ato ang pan nga gigama mga bayot. Ato ra nang tarungon drag pintal aron ma-equal na onya ang color inig kaluto. Dayon pagkahuman mga bayot na may sobra nga itlog aron dili siya masayang, ato ning ibutang diri sa tunga. Bita-bita mga bayot. Oy naka-realize ko ba sa akong paglantaw-lantaw ni akong gigama mga bayot, na ingon og kanang kalabasa. Paghuman ako luno dito sa landahan mga bayot, sarang naluto na gyud siya mga bayot. Yes mga bayot, 40 minutos ra na ako ning gidabdaban dito sa tuang landahan mga bayot. Pagkahuman akong gihaon og mao na ni porma. Aron mahibawan gyud ninyo kung say porma ni dinhi sa sulod, atong hiwaan mga bayot ug akong ipakita ninyo mga bayot og unsa gyud ni siyang klasihang pagkapan. Bita-bita mga bayot. Oy ato ning lantawon diri sa ilalong mga bayot ug kaning atong gipalaman ani guwabanin ang gisumbagay. In fairness, naluto na gyud siya mga bayot, pero kaning ako ang gipalaman mga bayot murag nagbagot-bot kay murag nagmugot. Murag init siguro kayo ni diri sa ilalo mga bayot. Ako pong ipakita ninyo sa pika side mga bayot ang katong yellow nga resin nga ako ang gipalaman mga bayot, mo nang hiwaan ta ni diri magamay kay ato po ni siyang tilawan mga bayot ug unsay lasa pud anin diri sa pikas. Bita-bita mga bayot. Oy gitilawan din ako ni daan mga bayot before nako idalit sa ako ang mga kagupa. Kay in case og lain niglami mga bayot ug wa pa ni naluto sa ilalo mga bayot, pwede na to nig ipasok usa dito sa landahan og balik. Pero pag tilaw na ko mga bayot, murag lami ra man kaayo pod sa ako ang lingagngag. So okay na nato ni diri nga atong hiwa-hiwaon tanan mga bayot ug atong idalit na ni sa tuang mga kagupa. Pagka magluto sa pan mga bayot, gaandam na puday ko diri og bowl mga bayot kay magbuhat ko og macaroni salad mga bayot. Yes mga bayot, ako na ni siyang gilat-andaan dayon ako ning lundan og gatas mga bayot. Kay na may sobra tong pan nga ako ang gigama nga gatas mga bayot, moy ako ang itimbol ri gihapon dinhi. Dayon ako ra pud ang lundan dira og condense mga bayot, kaning condense nga ako ang gibutang mga bayot, sobra po ni gahapon sa ako ang gigama-gama nga kalanon. Gamay ra ako ang itimbol na mga bayot kay di isla ganahan dagi kaayo og tamis kay nang mga kalanon mga bayot. Dayon ako ra ning butangan po dinhi og mayonnaise mga bayot, kay ning gigamit na ko nga mayonnaise mga bayot pang salad ni siya. Daghan kay silag mga mayonnaise diri mga bayot, lahi og klase. Human ako ra pud ning ilunod ding cocktail mga bayot, then ako ning ilunod po ning cheese mga bayot. Kaning cheese nga ako ang gigamit mga bayot, dili gining cheese nga
pareha atong kanunan ninyong makita ba nako sa video. President ang ngalan ani nila diri sa ilaa, pero pagkaon nako ani mga bayot mura ra pod siya glasa og idin nga cheese ba. Wala na ko gigamita tong ilang cheese nga kada adlaw nilang kanon mga bayot kay lahi man gud to siya og porma og lahi po to siya og lasa. Kay sus ko Ginoo Maria Josep mga bayot na ay cheese nila diri mga bayot nga og di gyud ka kaayon sa baho na ingon gyud taon og ilok nga way juduran. Pero lami og imong kanon bayot. So diri ra na ako tapos na ko sa Chiburitsi karong adlaw mga bayot. Daghan salamat sa inyong paglantaw and palihog og subscribe sa ako ang YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.